Ahan, sa bertud ka tingalahan, imok kaming panabangan, karon og sa oras nga tanan. Sa Nicolas nga bulahan, sa bertud ka kinalahan, imok kaming panabangan, karon og sa oras nga tanan. Ikaw, langit sa daghang bituon, sa walay sanglit nga kahayag. Ang kaluoy imong gipahayag sa mga nagsubok sa kagabion. Sa Nicolas nga bulahan, sa bertud ka tingalahan, imok kaming panabangan, karon og sa oras nga tanan. Ang maayong kinabuhi mo, daw suga nga mahadahanag, sa pagkaluwas matakaplang, katong nagsunod kanimo. Sa Nicolas nga bulahan, sa bertud ka kinalahan, imok kaming panabangan, karon og sa oras nga tanan. Sa Nicolas nga bulahan, sa bertud ka tingalahan, imok kaming panabangan, karon og sa oras nga tanan. Namas, benefactors Mr. Jose Luis Moras, Mr. Quirico Jun Lado. Sponsor, Julius Big Shop, Mr. Kent John I. Baybay and family, Mrs. Serpunia Baba, Attorney Gritsin B. Tonelon, Mr. Monico Co. Donor, Mrs. Virginia Cabatsa, Jonathan and Janet Cansico, Mr. and Mrs. Isabelo Amato. Ang atong mga pilgrims karong hapuna, Zone 13 and 14, CFC Global, Godfather Group, Dinakop Chapel, Del Pilar Chapel, Dayas Chapel, Hangalay Chapel, LBC Bais Branch, LTO Bais, HRMO, Civil Security Office, Permit Office, Multimedia Office. O ng atong celebrante, si Reverend Father Primo Atarok, Santo Niño Paris, Mabinay.
Sa ngalan samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, gagugma sa Dios, ug ang panaghiyusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Ngayong hapon, ngayong tanan, atong ihalas sa Ginoo o kining santos nga Eucharistia, agig pa hinungod sa umaabot nga kapistahan ni Senior San Nicolas de Tolentino, ato ang mahal nga patron. Mga igsoon atong hinusulan o basulan nga ato ang mga nabuhat nga mga sala aron mahimutang ang yan nga maambit nining balaan o sagrado nga kasaulugan. Kita gumaog kaluoy kami nga nagapaabot sa kaluwasan. Kristo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Kasing-kasing nga mahinusulan, ayaw Ginoo isalikway. Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Kaluyan utak kita sa Dios magam sa tanan, pasaylo sa atong masaladadon utak kita niya ngadto sa kinabuhing dayan. Amen. Magampo kita, O Diyos kahayag sa mga magtutong, o magbalantay sa mga kalag nga nagbutang diya sa simbahan kay San Nicolas de Tolentino, aron magatiman sa imong kahayupan pinagi sa iyang pulong, o maghulma kanila pinagi sa iyang panigingnan, itugot nga tunga sa iyang pangaliya, magamping kami sa pagtuo, nga gitudlo niya pinaagi sa pulong ug magsunod sa dalan nga gipakita niya kanamo pinaagi sa panigingnan kinahanglan gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo mga anak nga buhog hariban kanimo sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Sanglit gidawat naman ninyo nga Ginoo si Kristo Jesus. Pag kinabuhi kamo nga hiniusa kaniya. Ipatidlong pag-ayo diha kaniya ang inyong mga gamot ug ipabarog ang inyong kinabuhi diha kaniya. Ug lig-una ang inyong pagtuo sumala sa gitudlo kaninyo o pagpasalamat kamo kanunay. Busa matmuni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam nga gikan sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tawo o gikan sa mga espiritu nga naghari sa universo o dili gikan ni Kristo. Kay ang tibuok nga kinaiya sa Dios anaa kang Kristo sa iyang pagkatao
o gihatagan kamog hingpit nga kinabuhi diha sa inyong pagkahiusa kaniya. Labaw siya sa tanang hari o gahom nga espirituhanon. Gituli kamo diha sa inyong pagkahiusa kaniya, dili sa tuli nga hinimo sa tawo, kundili sa tuli nga iya ni Kristo, nga maoy timaan nga kamo naluwas gikan sa gahom ni ining lawas nga makasasala. Kay sa pagbunyag kaninyo, gilubong kamo uban ni Kristo, og sa pagbunyag usab kaninyo, gibanhaw kamo uban ni Kristo, pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto patay kamo sa espiritu, tungod sa inyong mga sala, og tungod kay dili man kamo mga Hudeo, og busa wala masakop sa balaod. Apan karon gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan, bahin niini, o giwagtang niya ang tanang pinaagi sa paglansang niini didto sa krus. O pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga hari o mga punuan nga espirituhanon. Gipasundayag niya silang tanan, pinaagi sa pagdala kanila, ingon nga mga bihag nga nagsunod kaniya sa iyang pasunding sa kadaugan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ibayaw ko ikaw, O Diyos, O Hari ko. Ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Matag adlaw daygon ko ikaw. Ug himayaon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niya mga binuhat. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Papasalamata kanimo, O Ginoo, ang tanan mong mga buhat. Ug padayga kanimo ang imong buotang mga alaga. Pahisguta sila bahin sa himaya sa imong gingharian. Ug pasultiha sila mahitungod sa imong gahom. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niya mga binuhat. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niya mga binuhat.
Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaakanmo. Kinatlogi ka sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Niadtong panahona, nito nga si Jesus sa kabuntod aron pagampo, ug dito nagampo siya sa Dios sa tibok gabii. Pagkaadlaw na, gitawag niya ang iyang mga tinun-an o gipili niya ang 12 kanila ginganlan niya apostoles. Si Simon nga iya usab ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo o si Simon ang gitawag nga patriota, si Judas nga anak ni Santiago o si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Sa nakalugsong na sila sa bungtod, mitindog si Jesus sa kadapit nga patag kauban sa kabitan sa iyang mga tinun-an. Dito may daghang tawo nga gikan sa tibok Judea o sa Jerusalem o sa mga siyudad sa kabaybayunan sa Tiro o sa Sidon. Nangadto sila kang Jesus aron pagpamati kaniya o aron ayuhon nila sa ilang mga balatian. Nangadto sab ang gipangyawaan o nangaayo sila. Naninguha ang tanang tao sa paghikap kang Jesus kay gikan kaniya gula ng gahom na nag-ayo kanilang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngayong hapon sa tanan. Itong dahil palapakan ang Diyos. Ang igsuon, most of the time, mahimo kitag mga desisyon sa kinabuhi. No? Kung diya sa itong paghimo sa desisyon, kinahanglan nga dili ka mo decide dayon. Kinahanglan nga ipagi nimo og pag-ampo. Mas maayo di ay nga diha sa ato ang paghimo sa ato ang mga lakang sa mga desisyon, mga igsuon. Pag-ampo una, pamalandong una. Kung unsay imuhang pilion, kung unsay imuhang ganahan. Kaya diya sa pag-ampo, mga igsuon, lamdagan ka. No? Lamdagan ka. Diya sa Ebanghelyo karon, si Kristo sa wala pa siya muhimo sa pagpili sa mga apostoles, no? Apostoles. Nagampo siya ngadto sa Dios na malandong nangayo sa panabang ngadto sa Ginoo. Apan oni ang resulta 12 ka apostoles. Kaning apostoles o disciples lahi ra ni mga igsuon. Kay mo ka disciples nanghulugan ni daghan, no? Napili siya og 12 ka mga apostoles among the disciples, among the followers. Kay daghan man, no? Ang apostoles pipila lang ni kabuok tungod kay mamahimo ni silang advocator, mamahimo ni silang loyalist ni Kristo, no? Do silang kabuok. Apan kung atong tan-awon mga igsuon, diya sa pagpili, no? Diya sa pagpili tungod kay ang gipilian ni Kristo mga igsuon puros tao. Tao ra usab. Kay
kung yung nga tawo, ana diha pod ang iyang kahuyang sa kinabuhi. No? Kita adunay mga kahuyangan sa kinabuhi. We have our witnesses too. Dili na ikalimod nato aduna kay mga apan pod sa kinabuhi. Now, diha sa pagpili ni Kristo, apil na diha, no? Ang 12 nga gipili ni Kristo adunay mga apan sa kinabuhi. Apan nirisgo ang Dios sa pagpili sa tawhanan nga kinaiya. Ipili ang Dios bisan kung aduna kay apan, bisag aduna kay witnesses sa kinabuhi. No? Siguro, no, ang Dios nakabalo ng daan sa pagabuhaton ni Judas Iscariote. No? Siguro nga apil na diha tanan, package deal na tanan mangison. Kung ang Dios nipili nimo, nirisgo ang Dios bisan pa og kinsa ka. Bisan pa og kinsa ta. Apil na diha mangigsuon. That is why when God chooses us to become a priest, apil na diha ang pagrisgo sa Dios. Pagpili namo kung kinsa mi, unsa ang among kahuyangan, unsa ang amo ang mga abilities sa kinabuhi, naka-apil na diha tanan mga igsuon. So dili ta makaingon nga nasayop si Kristo pagpili sa mga apostoles tungod kay adunay usa kanila nga nahimong mabutiyon. No, wala na sayop ang Dios. Wala na sayop. Na naman tungod kay apil naman diha ang pagpili. Kung pili gani ka sa kabutang, ang imong paghigugma, no? Ang imong paghigugma apil na diha. No? Apil na diha. Just like when you choose your own spouse, apil na diha mga igsuon. No? Dili ka makaingon nga, uy, sayip di ko sa akong pagpili kanimo kaniadto. No? Package na natanan mga igsoon. When you love your wife, package na tanan. When you love your husband, package na tanan. Imo nang higugma ang kinatibuk-an niya nga pagkatawo. Bisan kung kinsa siya, bisan kung mo gawas ang iyang batasan ngadto sa unahan. Tungod kay imo na siyang gihigugma, nan madawat nimo ang kinatibuk-an nga pagkatawo sa imong bana, sa imong asawa. Tungod kay ang gugma is compassing or compassing. No? Dala na tanan mga igsuon. No, ay reklamo nga mo ni ang kinaiya sa imong asawa, mo ni kinaiya sa imong bana, tungod kay ang gugma powerful kaayo. No? Ang gugma sa Dios powerful kaayo. Busa, diha sa imong paghigugma, nirisgo ka sa imong gugma, sa tawo, busa, bisag unsa pa siya, bisag pag unsay mahitabo, imong gihigugma, nan dawata, madawat nimo na. Una ang hagit sa kaminyoon, mga igsuon. Hagit sa kaminyoon. So ngayon ta nga, nan, kumusta man si Judas? Napasaylo ba? Napasaylo ba? Wala ta kabalo mga igsoon. Because before Jesus chooses these apostles, no? Nakabalo na daan siya unsay mahitabo sa unahan. So posible mga igsoon nga napasaylo na si Judas Iscariote. Tungod sa gugma o kamanggiloyon sa Dios. Ang Dios tuburan sa kaayo o pasaylo. No? Sometimes ba ya mga igsuon, adunay maayo nga maresulta gikan sa dautan. No? Adunay mga maayong butang nga wa ka ga-expect nga maayo di ay nga resulta panalitan sa gibuhat
ni Judas Iscariote, mamahing usab kini nga tuburan sa kaluwasan natong tanan, no? Tuburan sa kaluwasan natong tanan. Muna mga igsuon, kini naghagit ka nato nga bisan tuod diha sa ato usab nga mga kahuyangan sa kinabuhi, no? Kita tanan may kahuyangan sa kinabuhi. Apan gihagit kita sa Ginoo, tungod kay ang Dios mahigugmaon ka natong tanan. Naglantaw ka natong tanan. Kita usab in response ngadto sa Dios, kinahanglan nga maninguha pag-usab sa atong kagalingon diha sa bisan usa nga mga kakulangan, no? Mga bati nga batasan ug uban pa aron kita mahaom diha sa pagtawag sa Dios, no? Mahaom kita mga igsuon atong mga kinaiya, mahaom ngadto sa Ginoo. Kanindot nga na mga igsuon, ang mga santos susama ni San Nicolas de Tolentino naninguha usab mga igsuon sa paghapsay sa kinabuhi, paghahimo nga balaan nga pari, balaan nga tao atubangan sa Dios. Kitang tanan parihas, no? Gi-auhag, giimbitar kita sa pagpuyo sa kinabuhi sa pagkabalaan. Apan dili kini mahimo mga igsuon kung dili ta maninguha pag-usab sa ato ang kagalingon. Ang mga santos, no? Ang mga santos, mga ginasahan, no? Kitang tanan mga ginasahan sa bisan usa nga gasa. Apan pangutana, andam ba kita sa pagpaambit sa atong kagalingon ngadto sa uban, ngadto sa ato ang Ginoo? Wala ba ta manghikaw sa atong kagalingon ngadto sa panginahanglan sa uban, ngadto sa panginahanglan sa ato ang simbahan? Muni ang nakita nato sa mga kinabuhi sa mga santos, mga ison, andam sila sa paghatag sa ilang kagalingon ngadto sa Dios, pinagi sa pagpakahimo nga maayong tao, pagpuyo nga balaan, pagsakripisyo sa ilang kagalingon para sa Dios. Hinag-unta nga ang mithi ni San Nicolas de Tolentino, mga igsoon, dasig kanato sa pagpuyo nga mayong tao, pagpuyo nato nga kanang andam sa paghatag sa atong kagalingon, andam sa pagpaambit sa atong kagalingon ngadto sa uban. Hinawat pa unta, manindog palihog. Isip mga binunyagan, masaligon kitang mutuwaw ngadto sa Dios, ngatong amahan ug ningon kita, amahan patalimhugi kami. Alang sa simbahan sa Diyos nga magmadasigon siya sa pagsangyaw sa iyang gugma niini, mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa tanang mga namunuan sa nasod nga magmahigugmaon sila sa pagpaambit ngadto sa mga kabus, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan patalimhugi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila sa mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta, magmalampuson ang tanan nga kalihukan,
ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug pag-laom isip nga binunyagan. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga magabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa mga mihala na niining kalibutana, nga maangko na nila ang kahingpitan ug uban sa Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. Amaan dungga ang mapagampo nuning imong katawhan nga masaligon pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo, aron kinatong sakripisyo, dawaton, unta sa Dios nga mahan, kagahom sa tanan. Dawat unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayo ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga magagam, maingon nga ang mga gasa nga gihalad lang sa mga santos, nagmatuod sa himaya sa Dios nga gahom, sa ingon maghatag unta kini kanamo sa bunga sa kaluwasan gikan kanimo, kini ang magipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manahakan niyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga man Dios nga tunay ug magagawom sa tanan, angay matarong gayo nga magpasalamat kami kanimo, kanon na yung sa tanang dapit, kay imong gitugot nga magsadyang simbahan, diya sa sadlaw, bisan
Nicolas de Tolentino. Sa ingon ngay mo kaming giligon pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudloan pinaagi sa iyang pagwali, o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya. Nga makapaimuot gayud kanimo, o busaban sa panon sa mga anghel o mga santos. Nagadahi kami sa imong kalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Sa Ginoo, Diyos sa ulan, puno ang langit o giyota sa imo himaya. Usana sa kahitasan, daigmo na ang nag-aahi sa ngalan sa Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pasantos ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinan-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kahan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usan, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o Panginom kamo nga tanan kikani ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tanhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanimo, uralang sa tanang mga tao, aron ang sala mapasahay no. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Kristo nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalit sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga matubang malagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahimpit kami diha sa gugma uban ni Francisco, among Santo Papa ni Julito among obispo sa tanang kaparian o sa tanang katawhan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, mga kalag nga gipahinungdan ni Santos nga misa karon, mga kalag usab sa atong mga minahal nga nangamatay ug ang tanang mga kalag nga napas sa purgatorio. Malauman nga banhaw silog ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaloy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios si San Jose. Iyang bana uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton atas sa katuigan. Uban kanila amay kang daygon gamit kang himayaon pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagaon nga amahan diha sa kaiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magiusa kita karon pagampo, samahan atong kantahon ang pagampo gitudlo sa atong mananobos. Dagurang imong ngalan umabot ka na ang imong gingharian matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa laang ang kalanunan sa matagad na ihatag ka namo karong adlaw upasayloa kami sa among mga sala maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalanan o dili mo kami itugyan sa pagsulay hinunuwa luwasa kami luwasa kami sa dakutan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luson sa tanang daotan, tagi kami sa kalinaw ni ining panahon na. Aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami karon sa sala o malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among mananobos.
Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala kundi na pagsanlig sa imong simbahan. Usiba sa imong kaubutan, hatagi kami sa imong kalinaw o kayusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kaangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, panaakan ninyo. Isip mga igsuon o banay sa usa ka Dios atong ipaakita o ipaambit nga malipayon, mapahiyomon ang timaan sa ato ang panaginig suonay. Please. Sa Diyos na nagawa ka sa kalibutan. Kordero sa Diyos na nagawag ka sa sala sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan kita nga gidapit aron moambit ug mokalawat ninigandam nga kumbira sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay mo kalawat kanimo apan ipamulong lamang nga mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magdalaon ta naton tanan sa kinabuhi nga walay pagkatapos. Amen. Espirituhanong komunyon. Hesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit ni ining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka na uban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. And you know that I see them.
Magampo kita. O Diyos nga gamanan sa tanan pinaagi sa among paghigugma o pagsimba, itugot ka kami nga nangalawat din ng Eucharistia, magsunod kanunay sa panagignan ni San Nicolas, kini ang magipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Oratio Imperata, pagampo alang sa pagatiman sa kalibutan ni Pope Francis Laudato Si. Labing makagagahom nga Diyos, ana ikaw sa tibuok kalibutan, ug ana usab sa labing gamay nimong mga binuhat. Gihangop mo sa imong kalumo ang tanan nga may kinabuhi. Ibubo dinhi kanamo ang gahom sa imong gugma, aron among panalipdan ang kinabuhi ug katahom sa imong kabuhatan. Puna kami sa kalinaw, aron magpuyo kami isip mga managsuon, nga dili maghatag og kadaot sa usag-usa. O Diyos sa mga kabus, tabangi kami haron pagluwas sa mga biniyaan ug mga gikalimtan dinhi sa yuta. Sila nga mga bililhon sa imong pananaw. Hatagig kaayuhan ang among kinabuhi, aron among panalipdan ang kalibutan, ug dili amongan. Aron ang matahong lamang ang among itisok, dili ang kahugawan ug ang kagusbatan sa tanan. Tanduga ang mga kasing-kasing sa mga tawo nga nagpahimulos sa mga kabus, ug sa ang mga bahandi sa kalibutan, haron pagtagbaw sa ilang kahakog. Tudloi kami sa pag-ila sa kabililhon sa matag binuhat, haron mapuno kami sa katingala ug pamalandong, haron makita namo ang tiunay nga kahiusa sa tanan nimong binuhat sa among pagpanaw nganha sa imong walay katapusang kahayag. Nagapasalamat kami kanimo sa imong pag-uban kanamo matag adlaw. Dasiga kami, nangamuyo kami diha sa among pagpakigbisog alang sa hustisya, gugma ug kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari, uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod ang tanan sa jutayng kahibalo. Mayong gabi kanatong tanan. Atong pasalamatan ang mga benefactors, sponsors, donors, pilgrims, ug labis at gayud ang celebrante karong hapuna si Reverend Father Primo A. Taok. Ugma, September 8, ang ikawalong nobina sa atong San Nicolas. Ang sponsors or pilgrims mao ang zones 15 and 16, Focolari, WWME, Kambanhaw, Hangyad Chapel, Hindungawan, Linuguhan Chapel, La Paz, Liki Chapel, LCRO, City Accounting Office, and City Planning Office. Ang celebrante mao si Reverend Father Hendrix A. Alar, Group Lictor, Group C. Daghang salamat. Palihog manindog ang tanan. Ang ginamanakan niyo
manausab kanimo. Manalangin ka ninyong Diyos nga magaang sa tanan, ang mga nanganak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, atong gadalang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang daigon ang palapakan ng Diyos mong giba sa Nicolas de Tolentino. Ginoo atong daigon, mga grasya akong naangkon, pinaagi sa atong kang marasigon ug maaygaw. Sa Nicolas sa kaayo ikaw sulunggan, ug liguan among pagtuo kami ampo sa Ginoo. Ang Ginoo atong daigon, mga grasya atong naangkon, sinagi sa atong marasigon ug maaygaw. Sinagi sa atong marasigon ug maaygaw.